Human makuha og hulagway ang usa ka sakop sa anti-COVID barangay enforcement unit nga wa magtarong og sulob og face mask. Laing tulo na usab ka mga kawani sa Solid Waste Management Office ang nakuhaan og hulagway sa netizen. Ani ang report. Sa hulagway nga gipada sa usa ka netizen sa FB page sa Mayor, makita kining tulo ka mga lalaki nga luwan sa usa ka government vehicle nga wala magsulubog face mask. Ganiha, gipatawag ni Mayor Junard Ahongchan ang tulo ug parehong giisyuhan og mga citation tickets. Gikan ni sa kuan sir ba na motor din sa ginawa sir wa amin kasulog kay face mask. Siya wala man ni the time nga nagputol ta nagsakay na ta sa sakyanan. No? Muna nga kabalugin mo nga sa ako ng gingon ang inyong paglakaw sa kadalanan, you are bringing the name of the city. Inay multa, ipaubos ang tulo sa community service. Mibahad usab ang mayor nga suspensohon ang tulo kung ugaling subli silang masakpang wa magsulubog face mask. Karong adlaw, giluwatan sa mayor ang executive order nga hingpit nang nagtangtang sa negative RT-PCR test result isip rekisito alang sa mga domestic travelers. Inay, gihingusgan sa dakbayan ang mandatory nga pagsulubog face mask. Dili pa mo epekto ang atong gihimo nga kining ato ang simultaneous nato nga operation sa pagsikop og mga wala mag face mask. Hopefully in 2 weeks time matakita nato. Uban ni Godfrey Lien, Luan Marondina, Balitang Bisdak.